This recipe inspired sa katong nag-viral nga food package. Kay magsagpaay man daw sila og Eskabetsi, so dapat gwapa ang Eskabetsi. In short, magsagpa gani tag Eskabetsi, dapat sosyalan. Maong nataw ang atong Eskabetsi combo. So, saman, mapakasaba ka? Welcome to my vlog, Kusinirong Attitude. Our recipe today is gitawag siya Eskabetsi combo. Combo kay naa siya shrimp and boiled eggs. O diba sosyal? So pwede na nimo isagpa ang imong Eskabetsi. Char lang. So here are the ingredients. Ilailahon na to isda, shrimp, egg, atsal, carrots, soy sauce, sugar, ginger, and ketchup. Maura na ha. Di mangita og daghan kay basin mas mahal pang ingredients kaysa isda. Tanawa ang video kay naka step by step na kana. Di magpabota-bota. Comment down below kung naay mga pangutana. So this time, ako na ni siyang gihimbisan, no? And then ato ang gikuan og iyahang tinai. Para at least, no, ang ato ang fish kay limpyo gid siya inigluto nato. Lain masag kaayog dili ninyo limpyuhan inyong isda. So tarong na nato paghimbis, kuaon gid kay annoying kay na basta dili nato mahinlo ang atong isda. So by this, ang kining isda ako ni gipalit sa merkado. So duha ra ni kabuk ang ako ang gipalit kay para at least mas maka-save sad, no? Kay total gamay ra man sad ang mukaon. So we are preparing now the spices, no? The onions. Ato ana siyang i-chop lang siya, no? I-chop lang nato. Hindi lang nato siya pinuhon sad maayo. Chopping lang. And then next we have the garlic, no? Ang garlic, giduha di ani nako ang onion. So after this, ang atong buhaton is the garlic. So ang garlic is mao ra gihapon. Make sure nga ato nang dukdokon ang ato ang garlic before chopping, no? Kay para kuan mo gawas gud iyang aroma. So imo gyapon lang i-chop ay na lang pinuhag maayo kay total ato ra man na i-saute later. So we have the ginger. Ginger. So para unsa man ang ginger, no? Ato lang gihapon siya i-strips ang iyang pagka slice para uniform gid tanan, no? Ang mga ingredients para nindot kaayo. So para tangtang si mong kabuhi di gina nato balaon, no? Na mga kabuhi din nga maglisod og higot. So atong higtan maayo using the ginger. So this time atsal red akong gigamit, no? To contrast the color sa ato ang lutoon later. So dapat atong lang gyapon siya i-strips lang gihapon ang ato ang atsal. And by the way, all the ingredients gipanghugasan na siya ganiha. So before nako siya gipang hiwa. Tan-awag maayo kung giunsa. Dili mag-ingon nga siya man paghiwa unsa man paghiwa ni kuan. Kusinirong attitude. Kaklaro ana, no? Strips ra gyud in town kana, oh. Next we have the carrots. Para pagpatinaw sa imuhang mata, para tinaw, no, ang imuhang pananaw. So gamitan nato og kanang vegetable peeler kay para at least, no, smooth limpyo sa dihang agi, no? Mas mayo man ang sosyalan tanan natin vegetable peeler, no? Uban ko chili gamit nga to peeler gid, no? So this time strips lang gihapon. So uniformity of the ingredients dapat kuan gid siya kanang soda, di ba? Social and strictly followed gid kay siya, di ba? Strips lang gihapon siya para uniform tanan nga to ang Eskabetsi. Pero kung ganahan kag round ang imo pagkahiwa, okay ra sad, wala gid nay problema, no? Basta mausap lang ini kaluto, wala gid nay problem. Sa pag tinatanga din ha, pwede ra gid basta ilang ilunod nga tibuok, labi na gula nimo paniti, di na siya pwede, no? So here are the ingredients, no? Ready na kaayo siya. Diba? Natin mga pasaya na isda. Kita kayo na din tanawa mo na imong kumprahon sa merkado. Magsig pangutana din na. Klaro na kay na siya ka kaila. So nagpa-boil na ko og egg, hard-boiled egg. So duha ra ka akong gigamit. So mag-saute na ta, mag-start na ta para sa pagprito sa ato ang isda. Di dai siya saute, frying pa di ay ta. So di ba nag-fry na kog isda. Atong paningkamutan nga mo golden brown gid ang ato ang isda. So kung golden brown gani siya, di guwapa kayo imong Eskabetsi unya, no? Pwede gid mo pang sagpa, char lang. So imong balihon kung mo brown na siya ay sig bali-baliha kung dili pa brown kaya mahitabo ana mo pilit sa kaha, mahibilin ang iyahang unod. And do not forget nga imong butangan siya og asin, no? Diba? So this is now our fried nga isda, diba? Guwapa kaayo, no? So karon
same oil ang ato ang gamiton, no? Magilis-ilis og mantika. Sa atong gyapon i-fry ang ato ang pasayan. So kung sa atong oil nga imong gigamit sa imuhang fish, mo gyapon ang imuhang prituhan sa imuhang pasayan, no? Di ba? Para na gihapon ang kuan ba maka-save ta, no? Di man ginarte-inarte, no? Say magamit pa din ang oil, mo gamiton. So atong i-fry ang ato ang shrimp kay para at least sad luto na sad siya, no? Imong paabutan nga medyo mo orange na iyang color, di ba? So sosyalan ra gid kaayo. So di na atong hard boil, pasensya na sa naong sa egg na okay nabungkag ang iyang white. I don't know kung sinahitabo niya, ako mo siya gibutangan sa cold nga water. Same oil gyapon gigamit, nagsaute ko onions and garlic, ug ganin ato ang ginger, ako ra gisagol, no? Nag-add na dayon ko og kanang carrots, and then ang ato ang bell pepper or ang ato ang atsal kay para humok na dayon siya, ma-tender, and then nag-add kog soy sauce. So ikuan lang, banaa lang, dili mag-ingon din na basta na sobra na din na, no? Itom kaayo imuhang Eskabetsi mo na nagsinugba, so dili, no, tanawa. And then nag-add kog ketchup para mo red, and then the brown sugar. So mag-add na ta og brown sugar. And sa plabi kita is kaayo, magdepende na sa imuhang panlasa, di ba? So mag-add na kag salt and pepper para sa imuhang imo iuyon, no? Kung ganahan kag parat-parat, ganahan kag sweet, so ikaw nang mag-igo sa imuhang giluto, di ba? So that's it, no? So gwapa kaayo ang ato ang giluto nga Eskabetsi combo. So ako na silang gisagol ang isda, shrimp, and the eggs. O, diba? So, gwapa kaayo. So, inga na rin in town kadali ang ato ang recipe. Ayaw paglisod-lisod, no? Ayaw paglisod-lisod. Lisod kayo tanaw. Kayo tanaw. So, that's it. Mao ni siya ang ato ang Eskabetsi combo. So, comment down below kung unsay inyong hangganan nga ako ang lutoon next time. Thank you.